Ikinutlo gikan sa Ebanghelyo sumala ni San Lucas. Unya miadto si Jesus sa Capernaum, usa ka lungsod sa Galilea. Sa adlaw nga ipapahulay, nagtudlo siya sa mga tawo ug nahibulong silang tanan sa paagi siyang pagtudlo kay may gahuman ang iyang mga pulong. Didto sa sulod sa sinagoga, may tawo nga giyawaan nga misinggit og kusog. Jesus nga taga Nazaret, unsay imong tuyo kanamo? Mianhi ka ba aron paglaglag kanamo? Nasayod ako kung kinsa ka. Ikaw mao ang balaang sulugoon sa Dios. Gibadlong ni Jesus ang yawa, hilom o gula sa tawo. Gilamba sa yawa ang tawo sa tubangan nilang tanan, ug unya migula kini nga wala maunsa ang tawo. Nahibulong ang tanan og nag-ingnanay. Unsay buot ipasabot nini? May gahom kining tawhana sa paghingilin sa mga yawa. Ug mikaylap ang balita bahin kang Jesus ngadto sa tanang dapit ni adtong yuta. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Pag-ampo. Among makagagahom nga Ginoo, ikaw ug ikaw ra jud ang among kasaligan o makabuot sa among kaugmaon og kinabuhi. Ug ikaw ra jud ang makahatag og tinuod nga kapsay ug kalinaw kanamong tanan. Palihog sa pagtangtang sa pagduha-duha ug kagahig ulo dinhi sa among kaugalingon, aron among maablihan ang among kaugalingon kanimo ug sa imong grasya. Dad-a ang among hunahuna og kasing-kasing o Ginoo, ug ipadala kami diha sa imong balaang kabubuton ug kalipay. Ginoo, nagasalig kami kanimo. Amen. Salamat sa pagpaminaw sa Ebanghelyo ug pag-apil sa pag-ampo alang karong adlaw. Palihog subscribe, like, share ug follow aron makaabot pud kini sa uban. Ug nga benisyonan ka ug ang imong pamilya sa ngalan samahan sa Anak ug sa Espiritu Santo. Amen.